Ang susunod na palabas ay nangangailangan ng patnubay ng mga magulang para sa mga batang manonood. Para sa karagdagang impormasyon at para sa mga nais pa naming linawin sa palabas na to, maaaring basahin ulit ang caption. Salamat po. Ay, pangkit. Gatag mandeng. Nga lumikalo. Hala, tagaay ko na tirbi, pati na ko na tirbi. Uy, kumain na kinabilin. Nga, grabe ang mula. Sir, pati singa ko, kao na tirbi, pati lawa ko na tirbi. Hala. Nga. Ano ito? Dami kikit na. Umukay nga pangkit. Hala, tsadan lagi kini, mainat-inat lagi na ngapan lagi tiro. Bakit? Walay buak-buak lagi tiro. Umukay tayo. Amo ni napaliter. Hanggot, nga ni Manting kay. Ito nga ko napalit ako. Sampai kaya samay, nakata ka nga. Nala, magpalit atir. Nga, umukay ka pa. Wala po gyapon di kwarta lami kayo na. Ay, meron ako. Isa. Lakay po ako. Ay, bayan, nagulutit eh. Kaya, kasi nabasa nga. Nagdali ko pa. Nakakuha ko. Asa man ni makita kol nakatod man ni kol. Asa na mapalit kol. Manit. Ito, bro, yatot na lang mo. Yatot mo ba ni? Dito dapat unahan. Oh, basta yatot na lang mo. Yatot mo ba ni? Nga, dili na gatod-gatod. Ay, mahal na kayong habal-habal kol. Napakalarami, tara-tara. Mahal na rin mga habal-habal. Yo! Mamuta na lang niyo! Oh, mamuta na lang, Meg! Hindi nga sa, malibang mamuta na! Isang ka pa! Wala may naing tao din ang mamutaan niyo! Naya ka, dito kayo! Kaya, okay! Kaniyo ba? Katultol ka, aniyo kung asa ni makalit yo! Kani? To! To! Ah, dunak! Nahan? Kung ka na to? Sige, sige yo! Tiwas ayo, tiwas. Bong durian. Ngayon, nakadala mang ko Christmas. Kamay ng Christmas, babe. Oh, nakadala mang gug ko. Kaya? Oh, pwede raw daw ako. Tulo. Hadlo! Hadlo! Kit! Hala! Mao manitero! Turo, tignan na kayo! Hala! Hala ka! Mao ginitero! Kanina ka tulad pa rin sa color mo! Mao ginitero! Hala! Ito ang nilagay mo! Hala!
Ma'am, pakilaw ma'am. Picture. Hala. Gadaan niyo, lami kaayo eh. Dagwan kaayo. Awas na diya mangge. Nakita ko dito. Balitaan natin. Dito ko. Kanirang isa sir kay gamay ra ako na akong pagito sa balay. Sorry. Lakir na sanitizer. Sanitizer na. Balo ko gamit ani kita na gamit dito. Hala, pugsit ko! Ako na pero, huwag ka nang himuelo ko ito, Ron. Abi na likod ako, Terni. Ay, magpalit ni Ani, ma'am. Magpalit ni Ani, ma'am. Tara, ma'am. Keep that face, ma'am. Kulang ka ni sir. Ha? Kulang. Amang uli. Ahak, makatapal sa kuwani. Salamat, ma'am. Kaplan daw kami yan. Yo, lami kayo ilang pantir o homo pagod kayo tir ay o. Muna siya. Ala, kada ka siya lukot-lukotot tapos mo kayo sa kapit. Dili gid siya mabuhat pero ni kada kayo gid. Nakainom dong pag atong gipalit ni Nanay Ter. Lagi. Kumukuha ko. Kato kay pag ato siyang kanon gipag-ana nimo kay murag lain kay niya magliki-liki pag yun nga kanang ina niyo nga sliced bread may pan nga sliced bread kaya pwede malukot-lukot Pagkang sige kayo to kanit umo kayo grabe pamid kayo tiyo pwede pwede na ka nang dili suksok-suksukan o palaman na di siya mabali na kumain mo rin siya mainat-inat grabe kayo hindi nga anit pero Uy! Di akan makaingo din ka! Wala man! Gikawat ka dito. Kuwak ka dito. Kailangan sa unlat. Wala oy! Nakuha lang ang good ni gamay! Unsay wala ko ibuwalan. Ay mo! Uy, show lagi ko nimo. Nay, yung mga to anak ng mga nandagan dito, Nay, kulangan para pa sila, Nay. Kasi naman patapal. Wala ka ba kay kwarta? Dapat kadugang, Nay. Wala gid kwartaan mo. No, kailangan yung kay basin ako magkakapal ako, Nay. Kwarta ani mo. Nakaya na sila diya. Uy! Nay, kailit mo, Nay! Action! Wala ka sir! Maugin ni Ron! Pares! Pares, ikaon lang mga Dilawin na! Gawin ko lang. Ito dito na lang. Action! Laka sir! Mao, ni Ron! Alam mo yan, ikaon lang. Ma'am, pakilaw daw, ma'am. Katawa. Amang ikuli. Ang yele. Agay, nagang. Ikaw, wag tang ang kamingaw. Tanaw na tong video sa artistang hilaw. Ang ilang pagkatawa nga ka na tumugiti. Kay dabis man ang mga pasiaw ni Buybul. Kitara na maglingaw. Wag tang ang kamingaw.
Dagko at tumisi tungod sa artistang hilaw, makalingaw sa lida ang ilang gitagana. Sila